up mga kubal? Welcome back. Oh god, dugay-dugay kita wala kita mga kubal, no? Tungod kay naikot aning pandemic pero okay ra. Life goes on mga kubal. Resilient man ta mga Pinoy, labi na mga Bisaya. Diba? Karon, daghan kay kausaban karon mga kubal. But naginahinay na tag-embrace sa new normal karon. Murag makita nimo sa atong mga kadalanan karon, naginahinay nagbalik mga tao karon sa ilang panabaho o negosyo, nanay mga taxi, nanay mga bus. So nagkahinay nag-okay mga kubal ug karon natay i-cover karon na event sa grupo sa usa nato ka mga amigo. Mag-ride karon ang Cebu Bike Commuters Community. Ang ilang ruta adto sa south, so puyog ta mga kubal. Ug karon nagsugod na sila og briefing, sila yung instruction sa nga gihatag bahin sa mga safety nga kinahanglan nilang to keep in mind, and sa ilaha pong ruta asa sila mag-stop, asa sila magpahuway sa mga traffic rules nga dapat nilang sundon ug para safety ang ilang ride way utang may tabo. Okay mga kubal, let's go!
What's up mga kubal? Okay, update ta sa ride sa CBC, Cebu Bike Commuters Community. It's our honor sa Kubal TV show. Ma-interview na to the man behind CBC. Kuan day sa dito sa Musugod. Ako day si Sherwin, ako ay kanang founder sa Cebu Bike Commuters. Unya, ang among ruta karon gikan sa syudad sa Sugbo padong sa Naga, syudad sa Naga, padong sa syudad sa Lutupan, and then pauli padong sa syudad sa Tabunok, Talisay. So loop sir no? Oh, loop dyan na siya. Okay. Unya karon nagbuwag-buwag mi kay tungod grabe ang uphill from Naga Uling to Lutupan. Pero mag-abot rami dito sa Lutupan. So karon grabe ang elevation gain, it's around 600. Mura kag diadtog Busay, pero gradual siya. And then naata karon sa 41 kilometros gikan sa sa siyudad sa Sugbo. So layo-layo na, taas-taas na. Mga all in all ang atong loop sir, pila ka kuan? Unsa ka layoon tanan? Ang akong estimate gikan sa maps na application around siya 70 kilometers kapin. So since nanata sa 40, dool na siya, pero napay dagan na uphill na mo ang atubangon. Okay, so ato makita nga sa atong background lang daan mo ni part sa giingon ni Sir Sherwin na uphill. Gradual siya pero ang elevation niya is actually mura na ka tas-on sa Busay sir. Pareha sa tas-on sa Busay. Oh, so di gyud lalim. Kumusta man ang ato ang condition ron sa ato ang wala ray mga cramps sa atong mga kauban ron unsay wa bay mga aksidente palayo lang. Ako okay ra ko kay sige naman ko kanang praktisado naman ko everyday naman ko sige bike. Na ako'y pero naa jud tay mga mga igsuon na nagliso din taon. Pero bisag hinay basta abante. So nindot ang nakanindot aning grupo nila kay no one's left behind gyud. Watanay gyud. So mag-regroup sila balik sa Lutupan, no? Oh, Lutupan Sa Lutupan sila mag-regroup. Na ang karon nga naa karon diri so far nga naabot ug nanay uban din na nauna. Natay kauban po diri. Si Boy Bangus. Red. Oh, atong office mate matinik sa chicks, Boy Bangus. Grabe. Ang kamera. Gamay ra magtunok ng bangus good. Pero matinik gyapon. Musta atong ride, Red? So far okay man tungason pero kaya siya kay siguro tungod sa kuan kanang sige ko adto Busay, twice naman nakadto Busay. And sige man kog long ride sa then sige bike padong opisina. So murag nasanay na akong legs pa mga ingani ba. Pero syempre more experience gyapon additional experience ako and muna okay man siya gyapon so far. Say pangalan to boss? PJ. PJ, si PJ sa CBC. Pila na ka years nag aning bisyo nga biking boss? Ako sa probinsya, dugan na yun ko nag-bike pero karon pa ako nakabalik pag since pandemic. Nya sa CBC, kaduha pa ko nakakuyog. Dito kag Marili last Sunday and then karon first time na ako nisaka diri. Medyo nakalitan ko kay di-cram akong tuhod, di na mapiko halos magana kay nagamit ang haplas. May bound hot plus eh. Ikaw Red, pila nakakakuan ka tuig nag mountain bike? Wala, dugay na actually kanang bago ra gud ko. Sukad nagbalik sa opisina, kuanggod ko nga magpalit bike kay kanang walay commute gani, walay pa jeep. So, masiguro total of 1 month kapin pala ako sig bike. Paitira 1 month. So nakabarili na. Nga karon nakabarili na ko karon. Pulos mga kuan long ride. Si Sir Sherwin, sir, pila naman jud kakatuig kuan kanang biking, mountain bike.
ako nagsugod yung BMX kaya ako ang maguwang BMX kuan man kanang freestyler. Highway kanang highway naman. High school pa ko mga year 1996. And then ni-graduate ko high school 2001. Nagsugod ko og mountain bike until nahunong siya og 2010. Yan ibalik siya 2016. Yan from 2016 until karon mo na akong bisyo maabot na ko og kanang inter-island na sa Kakura usa. Matuog na ko daplin kung kano sa ako maabot na gabi. Inana ko ka diehard sa bike. Certified Kubal biker gyud ni si Sir Sherwin. Mga Kubal. Ni Kubal na akong lubot. Oh, Bali. What's up mga Kubal? What's up mga Kubal? So, nata karon sa Campo 8. Kauban na to ang member sa CBC. Mo ni ang mga nag-una, mga gahi kayo. Ang ilang kauban tama dito na wahi. Layo pa. Behind of 30 minutes. Oh, behind 30 minutes. Grabe kayo. Ma'am, idol jud kayo ni kay nag-una gud. Ma'am, kumusta ang experience so far sa inyong ride karon? I need ice. Ice. Paparelax sa paa pero makaingon sa tag ni apil man taaning bisyo ha ay pero sige lang okay na. Ito, Ang achievement experience, kayo ma'am no. So, sir, Yes, sir. kumusta man ang ato ang mga paa diha? Way bikog? Honestly, kapoy jud siya pero worth it man sad kay exercise at the same time makatanaw ka sa nindot sa ka-view nya maka stress free sad nya makakuan sa imong mental health daw tabang. Bitaw. So, mo na one of the benefits sa biking, no? Anang healthy living ba? Naka-exercise. Ma'am, pila nakaka-tuig nag-biking? Karon ra oy pagsugod sa SCQ. So bago pa lang. Nya, nakuha na dayon sa long ride. So, fighter kayo. Ikaw, sir? Just started this year lang jud. So, this before the lockdown. Okay. So, kasagaran, Newbie. mga newbies, no? Pero, fighter kayo. Kisa to yung pangalan to, ma'am? Roxanne. Ikaw, sir? Christian. So, mga kubal, niabot na ang ilang uban nga mga kauban sa CBC. Ato, mo rin mga kahit nun, may shortcut. Okay. Sir, kasi pangalan to, sir? Tam. Si Tam. Pila nakaka-tuig kuan, sir? Aning hobby ni mga biking? Mo na, mo 2 years every day. So 2 years every day mga kubal, Everyday grabe. bike. Everyday bike. Mo dahil nga usa jud sa mga nag-una ba. Ikaw, sir, kasi pangalan to, sir? Neil. Si Neil. Ikaw, sir Neil, pila nakaka-tuig bike? College days then quit then ibalik pag ECQ. So on and off, sago lang ilahang grupo mga kubal. Na newbies, na mga kuan na mga season na kayo. comeback. Season pass greetings na uban nga mga return of the comeback ba. Sir, kumusta, sir? Say pangalan to, sir? Sel. Si Sel, pila na takatuig kuha na ni biking, sir? Sa una mga 2013 pero nahunong nabalik na karon pero more on casual pero kanang mga long rides mga August. So August. Nagsugod na kabut ilang mga kauban, no? So nindot kayo ang moday niyang ma-feel o mag-bike na, no? Murag makita jud nimo ang kuan ba, ang view nya presko kay hangin. Lahi ra. Especially kuan bike to work. Bike to work. Bike to work naman ko. So bike commuter ni gud ka, sir. Unsa may sulti ninyo nga tips sa kanang mga labi na karon nga naidaghan nga murag nainganyo mag-biking ba? Healthy living lang yun na in a way na bahalag, hinay, basta lahutay. Ana lang yun ba? Di bitaw ni lumba atong Moro gina. Anya kuan jud, aware ka sa imong surroundings kaya mo ba mahadlok kay naibas taghan o kuan ba? Hadlok na ng mga das sa mga so basta aware ka sa imong surroundings kung saan nasi mo luyo. Pero medyo ka mulingi dili ka lang kasilang kag diretso na kuan mo na siya sa usap sa safety. Kaya kung aware ka sa imong surroundings, likay jud siya. So muna timanan mga kubal tips sa mga kanang veterano na sa biking. So usa nga i-consider ang safety gyud. So moto
Dapat kibaw ka sa mga road signs, na aware ka sa surroundings, labi na series, kulba kayo sa. Issue lang na tungod nga na ba way patay safety bitaw sa Safety. kada usa ka siklista diretso lang then usay nabitay ka ng times gid na pagpatunga pag yun then kibaw na muli ko ang series pugson pag yun nato ana ba di wa man sa nagkuanta pero dapat be aware lang kita sa atong kwan sa kada usa ka kwan ba as a cyclist gid safety first gid mao gid na siya number 1 gid nato ikwan kada usa. Additional sa before sa data mo ride, always check your bike good. Yes. Kay like tires, brakes, kay along the way unta ka ba unsay makuan. Flat bata nya watay da mga extra kuan. Then in a way sa siguro at least know your bike. Kung may mga ginagmayng mga daot-daot, try to kung daan mo fix. Pwede ikay mo fix. Hindi magpatabang ka sa kanang mga like sa mga kauban na kamao ana. Then every like sa mo every ride and after ride always pray good kay Mora mo na man si atong God sandigan magi kada atong kuan nato mora man gyud sandigan nato kada ride ang Ginoo ra mo gyud. Mo na yung pinaka the best nga tip mga kubal. So mag-pray jud before sa ride para safety gid ba. O mo na nakanindot kung mo join ka og mga group or community kay makakuha kag mga tips labi na sa about sa bike na wa kibaw naptaka la kag palit di ba na may mga sizes bike according to your kanang kuan nimo According to your height. di ba sir? Mga kada check na gyud. Oo niya. Akong nakita daghan kay mga brand eh, mga bike din, no? Sus, grabe. Oo, so sa mga gusto nga mag-bike karon sir, like rough kuan lang kanang murag budget lang durable nga bike, mga pila kay gasto lang, di lang sa mga mahalon kayo. Masal ko ka estimate pero mas maayo gyud magsugod gyud ka sa pinaka lowest lang sa gyud kay syempre as a newbie sa dapat magsugod ka sa newbie na bike kay wa man ta na ingon na mapalit ta diretso og mahalon na bike then Ganahan ta. igsakay na to makaingon ay Kapoy lagi day. siya kapoy siya ana kay syempre kay kana na mga levels at pang veteran sa Ginoo siya pang pro level na sa Ginoo siya. Kung newbie sa ka, dapat sugod sa kita sa lowest sa kay di man jud na ma-improve man gid na maka-improve man gid ng atong kuan, atong skills kada biking nato. So, mo na mga kubal, daghan tag nakatunan karon nila, labi na nga mga veterano na sa biking. What's up, kubal? Mga kubal, napatay lain na ato ang pangayuag tips bahin sa biking kay si Sir Murag usa ni sa mga veterano siguro sa biking, klaro kayo sa pamurba ba. Sir, kasi pakana to, sir? Noel. Ana lang ta kay kuan man taron. Pilan ta ka tuig nag biking, sir? Actually, pag sugod sa pandemic, usa na ko pagbalik sa biking. Kay ang reason man gud is dili man gud mosugot na akong asawa. Pero conditioning na ko, instructor ko jiu-jitsu, judo, muay thai, boxing, MMA o uban pang martial arts. So mo deng mura nagwa si sir. Smiling Muduwa gyapon. sa kuog koan kanang mga Spartan race o CR, So mga marathon. so grabe jud day kayo ni si Sir day. It's our honor sa Kubal TV sir nga ma-interview ka karon. Biking sir kanang unsa may tips nimo sa kanang gusto nga palit og mountain bike? Ang ako lang if dili lang gid sila kanang particular sa brand no. Kay most of us kuan man gud brand oriented Bitaw. no. A good drive train is a good bike no. Dili ka dali magub-an bisan pa og 1 day 2 days imong rides basta make sure nga ang imong drive train nindot lang imong ligid kondisyon mao ra na siya og dili ka particular sa brand. Bitaw. Mao ra na kanang bahala na barato ang imong frame basta mahalo ng imong drive train. Mo na importante mga Kubal. So di ta ma-intimidate sa kanang brands. So sino unsa pay And one thing man good, ang bike man good, ikaw man good ang makina. Dili ang motor. So imong paligonon, imong kaugalingon, kay imong bike mo survive na og bisag asa ka, ug ligon ka. Dili na para sa motor nga. Og ligon lang imong motor, muabot ka bisag galuya ka. mao gyud. Tino na. Salamat kay sir ha. Daghan silang mga newbie na ay mga returnee
Huwag nasa yung mga season. So muna nakanindot anilang grupo kay makapang YBI, so no one's left behind jud. Enjoy ra na ko Oh, ride nya. sa Kapoy. Kuan makapangutan na ra kanilang mga tips no, labi na sa mga bike. Oh, Especially sa mga dugay-dugay na mga karaan na. mga pangayo ng advice. Sir, kumusta ang ato ang ride, sir? Kapoy pero worth it man sad. Kay after sa ahon, downhill na sad. So bawi-bawi ra. Sa pasaka sa uling. Grabe sa Pero gradual, pero layo kayo ang ending sa pagpasaka ba? Why tayo pamao, sir? Why ka ng mga crumbs ana? Wa pa man noon. At least. Pero at least kanang imong gi kapaguran ba? At least nakay achievement mo nang makatanggal og kapoy. So mo na kubal kung interested mo palit og kanang mountain bike kay mo naman ay murag na-in karon. Labi na kay dili lang pang recreation, usa ang uban ila nang gigamit pang commute gyud. So most of us lagi members sa member sa CBC kay mo man jud na ang ilahang pangan. we use it for transportation, Yes. not just for recreation. Mao jud. What's up, Kubal? What's up mga Kubal? And finally we're back here in the city. Thank God nga safety ra tanang riders. So layo kayo ang ride karon sa CBC. One of their long ride. Cebu Loop nila Naga Uling to Manipis back to Cebu City. Thank you kayo CBC and ni Sir Sherwin, ang founder sa CBC nga inyo may gipa-experience sa inyong ride. And mga Kubal, kung wala pa mo ka-subscribe o ka-like sa mga Facebook page, please follow us, subscribe to our YouTube channel. Nara ang link below. Stay tuned for our upcoming videos, more videos to come. And stay safe all the time.